Namatay tungod kay walay warning device sa gihimo nga karsada dinhi sa barangay Malabugas o tungod kay nakainom. Ania ang report. DTX 500. Ginaproblema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na. Patay ang usa ka lalaki human milapaw sa gi-repair nga bahin sa karsada ug natusok ang ulo sa naglabaw nga kabilya dito sa Purok 2, Barangay Malabugas, Bayawan City, mga alas 9 sa gabi, Hulyo 29, 2026. Giila ang biktima nga si Eusebio Capablanca Jr., 46 anyos ug nagpuyo sa sitio Tinastasan sa samang barangay. Sa eksklusibong pakighinabi sa K5 News FM Bayawan ngadto sa igsuon sa biktima nga si Johnny Capablanca, nasayran nga gikan nagbisita ang biktima sa usa pa nila ka igsuon sa sitio Tabang, Barangay Pagatban, Bayawan City, diin nakatagay-tagay kini og ilimnong makahubog og naligo sa dagat. Gikan sa ngadto na sa kong magulang naligo ra. Tapos Tabang. Nangin na siya maligo. Puman sa gailig, uman sa gailis, nang maupauli sa ko. Anak ko, sige dong. Wala may kabalong na disgrasya dahil nga ko ang taon. May nitawag sa mua. Anak ko, ato may. Di na naabtan. Nangutahan na po ko, pag-utro na ko agad to kaniya. Anak mo na kabantay ka dibon sa oras board. Anak ko nga, galas 9 naguro to board. Dugay may nakuha. Ato padugay di nagaangot pa dahil sa kabilya day. Mga alas 9 sa gabi nananghid ang biktima nga mupauli na sa iyang Pinoy-anan. Apan pag-abot sa nasudnog dalan sa Barangay Malabugas, diin adunay ginatrabahong karsada na lapaw kini sa linya nga gi-repair. Sumala sa mga taho, dulom og ngit-ngit ang maong dapit og wala usab igong warning devices o signage tungod sa kakusog nga pagharurot sa biktima. Samtang nagsubay kini sa maong dalan, diretso kini nga napasok sa konkreto nga kalsada nga adunay nagsiwil nga mga kabilya alang sa pagsumpay sa karsada. Tungod sa grabing impact sa pagkahulog, natusok sa ulo ang biktima sa kabilya nga gibanabanag duha ka dangaw ang gitason ug milapos pa kini sa iyahang ulo. Aron matangtang ang biktima gikan sa maong sitwasyon, kinahanglan pang putlon ang kabilya nga nilapos sa iyang ulo. Ang patayng lawas sa biktima ana-ana karon sa morgue sa Bayawan District Hospital ug giandam na alang sa pagbalsamar. Nanukad gikan dinhi sa gawas kauban sa patrol si K5 Randy Coronel, kini si K5 Dondi Glodovi para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Always ka bang pagod at stress araw-araw? Ito ay isa sa mga dahilan ng maagang pagtanda ng katawan. Ang DTX 500.